Jesus Christ. Hello world! Mayong adlaw sa tanan. Naunta nga anak mo sa kanunay sa kabasos panglawas diha. Og salamat sa Dios niini. Daghan ang miingon nga ang mga trahedya ang yawa magabuot niini. Dili ka na tinuod. Kay ngano? Tagan mo sa nako example. Sa panahon ni Noe, kisa may gapalunob sa kalibutan, dili ba ang Dios og pila ka tawo ang namatay niini? Di ba daghan kayo? Ang pamilya ng Noe ang naluwas niini? Sa panahon ni Lot, kinsay gapasunog sa Sodoma at Gomora? Di ba ang Dios? Og pila ka tawo namatay niini? Nganong iya makining gipalunupan kalibutan og iyang gisunog ang Sodoma at Gomora? Tungod sa pagkadautan sa tawo. Inga na ang Dios, bisan siya maluluyon, mahigugmaon, apan husis siya usab kit siya. Nasa katungod nga mosilot o mupatay sa tawo nga iyang binuhat. Tungod sa kadautan niini. Usa ka na kadakong leksyon nga makuha nato. Sa panahon ni Moses, ang mga Israelita iyang gikuha dito sa Ehipto sa kulip na nini. Nakita sila mga dakong milagro. Nakita sila nga ang dagat gipikas o nanabok sila. Apa naghimog yapon sila dautan, nagbagulbol sa Dios. Muna gipamatay ang uban nila niini. Usa ka leksyon nga tumakuha nini. Nga dili gayud kita magpakadautan ng kalibutan. Dili kita magbagulbol kung pobrita o unsa o kabusta. Di kita magbagulbol. Kasi ang nagbuot sa tanan niini. Hinoon ato siya pasalamatan o pasidunggan sa kanunay sa itong kinabuhi. Nga nataw kita niining kalibutan. Bisag kabusta o nasa kawadon, nagaingon siya, pasalamatin ninyo ako kanunay. Kaya ako maluluyon maghigugmaon. Sa matawong misalig o nagtuman sa akong kabuton. Inga na ang Diyos, maluluyon siya. Apa na siya katungod nga musilot sa madautan.